Shit, tangina. Nakuutan. Hindi ang panahon. Hop, dikit. Bullshit to, Hello? nakalukso. It was at this moment that he knew. He fucked up. Surprise, Uy, motherfucker! dami! Ipis. Giat! 3, 2, 1, let's go! Granger may kita boy. Lah. Tara. Tanga gyate gidul lagi dito tapos nilakaw rin siya barag batin. Alright, ulit ka balay batin. Oh, di ba? Nagbalay. Oh, balik naman siya. Oh, balik naman ang balay. Nag-inom na to. Ay, loko. Refuse tayo dyan. Naging cancer tayo. Let's do this. Here we go! Why are you running? Why are you running? Kung ina, sige ta na ba? Galiyok-liyok ta na na. Epic na. Sana all. Galiyok-liyok, magyapon na to ha. Pero ang monitor akong galiyok-liyok. Third lang. Tara. The marksman. Boom! Uy, patay ka! Ina, nasintro. Para patay siya. Boom! Boom! Hop! Boom! Lah, narot ako isa hayop. Boom! Isbin! Magaling ba kaya? Shit, tangina. Nakuutan. Hindi ang panahon. Hop, dikit. Bullshit to, Hello? nakalukso. It was at this moment that he knew. He fucked up. Surprise, Uy, motherfucker! dami! Ipis. Giat! Dami na silang tulo dito. Oh, shit! Tangina nyo. Apat na. Yun na. Saber lang. Hindi magandang ano yan, lahi. Yudura mo ka ba, Yudura? Yudura. Bala na sa India. Dagan maganda sa skin mo. Dapat bali na ka in. Iyahan, normal skin. Epic mo na yan. Default skin. Masa naman to? Ay, mamen. Patay, iyak. Sigayo. Kak. Sigayo, ipik. Ipik lahat, mamen. Lak. Sigayo. Exhaust way. Tigil way. Abi na. Sana all. Bahagia sila wa. Epic skinner mo naman. Epic skinner ya. Epic kan. Anak naman ka. Ay, pagduol sa ko kay epic skin ko, gagong na nakalabat.
Respitar ba? Respitar. Respeto ba? Kurit yan ka. Ipit. Gago. Ang dami din ipit ko ito. Ikaw daw ko ng ukok. Ikaw rin makapatay ng ukok, please. Pamilan na, please. Mas laira na. Patay sa ipit, men. Patay. Basta ipit ka. Mapatay. Di mo na. Awas up ko. Wala ka patay. Di man ipit. Kaya sa akin, nakaram ko po. Wait lang. Nai-red oh. Red buff oh. Hindi kayo mo ka. Sa una. Oh, tulo ka buhok. Upat. Dagan kay Cha. Bantay na, Cha. Nakapatay ka, Cha. Tawa niyo. Gobi, gidi ka iso di Cha. Cha. Giluhud-luhuran. Mga upat ka buhok. Nanagan ang upat na. Ay, balon. Ano mga explanation na ito, men? Upat din gani ka buhok. Yan, gisisan. Luduran. Ram ka ba? Dagan ang upat na. Block lagi sila. Adlock sila na. Una-una nila. Ya, grabe. Busag gani ka gani. Kanabla naman eh.